Deuteronomio 34. Gikan sa kapatagan sa Moab, mitungas si Moises sa bukid sa Nebo, sa kinatumyan sa bukid, sa Pisga nga atbang sa Jericho. Unya, gipakita siya sa Ginoo sa tibok yuta, gikan sa Gilead hangtod sa Dan. Ang tibok Neftali, ang yuta sa Ephraim ug Manases, ang tibok yuta sa Juda ngadto sa dagat sa Mediteraneo, ang Negev, ang balog sa Jericho nga mao ang syudad sa mga palmera hangtod sa Zoar. Mingon kaniya ang Ginoo, mao kini ang yuta nga gisaad ko kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob nga akong ihatag sa ilang mga kaliwat. Gipakita ko kini kanimo apan dili ka makaadto didto. Busa namatay didto sa Moab si Moises nga alagad sa Ginoo, sumala gayud sa giingon sa Ginoo o gilubong niya si Moises didto sa usa ka walog sa Moab atbang sa lungsod sa Bet-peor. Apan hangtod karon walay nasayod sa tukmang dapit diin siya ilubong. Sa pagkamatay ni Moises, 120 na ang iyang edad. Abtik ug lig-on pa siya ug maayo pagmata. Nagbangutan ang mga Israelita alang kaniya didto sa kapatagan sa Moab, sulod sa usa ka bulan. Si Josue, ang anak ni Nun, napuno sa espiritu sa kaalam, kay gitapion man ni Moises ang iyang kamot ngadto kang Josue. Busa mituman ang mga Israelita kang Josue, o gibuhat nila ang mga mando nga gihatag sa Ginoo kanila pinaagi kang Moises. Sukad masukad, walay propeta sa Israel nga sama kang Moises nga suod kaayo sa Ginoo. Gisugo siya sa Ginoo sa paghimo sa mga timailhan og mga milagro didto sa Ehipto batok kang Paraon o sa tanan niyang opisyal o sa tibok nasod. Gibuhat usab niya ang nagkalain-laing kahibulungan o makalilisang nga mga butang pinaagi sa talagsaong gahom nga nasaksihan sa tibuok Israel.